Baka ito ng aking hinihintay ng mga magaganda. Ay, hi! Oh my gosh! Hi! Okay na kuya. Musta? Musta bro? Wala kasi akong ano. Ayos lang. Makinis Avenue. Mas maglakad sa IKEA. IKEA. Taba ko na nga din. Here na men. This is it. Our breakfast. So mga mems, dito kami sa IKEA. May binili sila Liza at saka si Loie. Oh. Arang kaluag ilang IKEA nga ano sa ilang sa ano. Diyan na po dre mga ano stall sa mga pagkaon. Ugod mon kagi ka na grocery, gi ka na malit. Diyan na pa dito mga kapihan. Ano ra siya? Arang kaluag. Very luag ang lugar. Diyan dili siya crowded. Nara siya na mili. Bagger ni siya bagger. Mao ni siya bagger. Ara daganang. Kakain daw kami sa cheese factory. Saan mo gusto kumain? Doon sa mura na masarap. May chicken din to. Doon na lang daw po ate. Ay, wag. Ano? Hindi mo pinagpicture pa tayo? Portrait? Miss ba ni Charmaine? Okay. For me, sir. No. Enjoy. Yeah. Thank you. You have a glass? Glass? Lagyan namin ice with the glass. Yes, please. Kindly. Hugas ako kamay. Orange. Spaghetti. Spaghetti. Jollibee. Kain. Sharing is caring. Oh, kasi gusto ng... Garlic chicken. Ay. Uy, cheers tayo. Ay, sige. Cheers. Char. Nilawayan to. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Gaigana. Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you, Kuya. Thank you. Happy birthday. Blow wish. Patitagan. Happy birthday. Happy birthday to me. Na-surprise talaga ako mga memes. Pina-surprise nila ako sa aking birthday. Itong mag-ano na to. Mag-asawa na to. Dito kami sa Cheese Factory. Sa shadow. Dali natin ito labas ko. Panindigan ko na lang ito mga memes kasi na-surprise talaga ako. Ito talaga yung Cheese Factory. So birthday ko for today's video mga memes. I am surprised. So it's my birthday. Kain. Ito kasi ano lang pa eh. Ano nga lang? Icing. Icing yung crush. Ang mas masarap na Royal Head. Wala na yung antok niya. Kaya pala naghanap si Louie ng maluwag-luwag. Ayaw niya nang masikip magkanta ng happy birthday. Kaya kami nagturo ng turo. Hindi nyo napansin. Kaya kami turo-turo kasi ang tagal nila. Ito yung sa... Sabi ko nga sa mga meat note. Kaya sabi pala nila, anong meat note? Meat. Sabi ko, sa paglingon ko, sa ato sila po. Si Chen, nabi ko na lang. Ayos naman. Higop sabaw, lamira galir mamuluto. Bahak!
Sa kilami na ni Bi, paglawa ko. Magagaya lang yung isang to. Taon ta kay gutom jud ko promise. Gutom bitaw ko. Iagam ko ano, aron dako ako sa ni pangantis tuyay. Okay. Dako ang isang tuyay mga memes. Naon ta? Tuyay. Time. Basig maglisod. Thank you, Lord. Thank you. Aron dako ang hiwa ko dino. Ah, ipaisa na na. Di ako, isda. Kauntan, Jo, char. Daga na kamungga, bilibad ko maritis pa eh. Kami agtimpla. Jo, over man ka, ano ka over diha? Sakto na doon. Sakto rates? So, aron na kung kapwede na ako mag-asawa. Oh my God. Di ka mangurus mo ka maritis. Ilang dupis ko ba ang tamis? Lami ako. Ano ko na mo? Anong kalami na Lami God? panis Thank you, mangko. Lord. Lami panis mangko. Mamani pantilog. Ang mangko lami yung dito pinaksiyo. Lami tilog pati bata pila na katuig ba? Kilog na di ba ka mga masakiton? Ano ada mo tawag ka nang pila na ito katuig. Mga uga? Oo gana. Lami ako. Lami ang haon tanin dyan mo dugay-dugay di hukad na mo. Naon taday an. Happy mo pa kay pasok mato tas duha sa utsok balik ta. Makamahawat ugma. Di mo lang bisita ma. Ugma. Karon mo tan na uli kay wa. Nakob. Oo naman yun yung nabisita. Si lalo nga. I'm your husband. Namataw ngay maminaw ngay pabadlong. I'm pas. Buwagan, mayo. Alis dad. Ako maghuwat akong hataga-hatagan ko sa Ginoo. Mo ni si Marites, damban na si Larry. Gangita ko dagdihan. Aga mayo na pa ko. Alami oy, thank you Lord. Martir pa ko. Oo. Gratis. Ah, may kasado man din. Sa mo tinuro na jud, gara-gara diha tinuro man nimo. Oo, unong gadot ta. Unong ta kay tinujuan man. Oo. Ngano ni Inter? Lumay din ko lang tinuha. Kaon ta memes, ti memes. Lami as kamunggay man to kay giduhan mo kapuantis ang kamunggay. Oo, di mo kuha na lang. Bisara. Mga unta, Tulo, tika. sa puto na bilhin dito. Hmm? Tulo. Alog no tayo ba, di ba? Baka mo. At tabuk ka no, oy. My God. Duyag pagkagnaong sa huwa. Lagi. Duyag karon. Dako ka tan auntie, pareho man lakad no. Dako ka tan auntie taas ka. Pero dako ko timbang nimo no. Oo, gali. Lainon na ko eh. Nga naman ko ah. Nga nung tambok ko magkukadyo eh. Balance na balance mo hugang lawas Ang mo. ako kay, nabalance po ko, lainon po ko. Balance po. Di ba ako, diwang magtak, sakto ba ako. Balance tanan. Kay magtupong raman. Ayaw dako, adyo ko. Kung si pangan sa tuyay nga dagko, o kung sa pangan sa tuyay nga gagmay, ngon si, GC, tuyoy. Masuga na. Tambok ka mo. Isa mo, ano may mo angay no, ano tambok ka man ko. Magputo ka. Hindi mo angay na ako, tambok ako. Ah, may wag ubos man yung tambok. Bad mo ka, huy, juga gara ka virgin per bata. Ay, virgin mer palwa. Oo, kani maligo ha, makaligo ni na. Sa mo tika gwapa, char. Joke na, dyan magara-gara. Ano? Nami na. Bingka, hanap yung gipalit. Pila man itis ruba? 1 kg. Ay, isa? Huy, putak mo ko. Di ba upat? Mula mo, tingnan mo ito, kung hindi, garaon mo ka feelings. Huwag ko kahurot sa isang bingka, matugaong ganina, pag abot niya kay gigutom, magad ko pistings, malatis, kapira, awag ka dyan ko, nagsigil ka dyan ko, ginit tubig ko, asan mo ang bers, malin. So, mag-uban mo, ani, di ka magutom kaya, gana, dyan silingan naman, may, sige ko, tagaan, oh. Di ba, silingan rotatis, no? Kailangan ko lang meatball daw. Bisa kung sa lagi ka, may tag-itlog nga, itlog sa kabaw. Ako na nung ilabog. Ay, Diyos ko, hindi mo naman labog mamukuan. Beef ra ba? Di ko makauno ko, di ko makauno karop, pero ka ng beef, Beef, mga ito. ano, huy, araghan na lagi ni. Oo. Di ba gabi pa ni mo giluto? Oo. Di may bawa ni madam nga, naghakot na Miss Marites. Wala man yung gali ko nga ang dalon to nang gigagaw kay tayang na Actually, mutro ko ani pero na ko mabantay sa ubos ko ng Ani, ano mga natag- ko ani yung gilo ilabog sa basurahan oy. kini, si Marites, silingan rami, doon rami, isa rami ka kung, kumbaga, isa rami glungsod, pero lain og baryo, di ba Tes? Aw, dili. Kung ano, isa rami baryo, di ba? Isa rami baryo, kaso lang, nako sa purok 3, sa purok 12. Ana, di ba? Dili, hindi man black sa ato, purok man. Sa purok 1 ko, siya sa purok 10, mga nga na ba? Uy na to atos proxy ko. Di ka di sa purok 5, tapos bukas sa Surigao. Surigao sa Murag, Murag Pacific. ang kita natas dito yan, si Rowena to siya sa kanang na San Francisco. Mga nga na, nadula-dyo siya. Sugod. Diya si Mads Inday. Si Mads Inday murag naara sa Sunok. Nga na si Mads Inday, nga na narada mga Sunok mga kaubang. Bang sila sa Salma. Naraman sa Cordoba. Cordoba. Naraman diya sila Naraman naraman. lagyan naman.
Mao ni so magbawon ko ani sa trabaho test. Magbawon ko ani. Ay go kay kanang kaon. Kay go basig jadi mabtan gugma ani barak na kadto. Madan. Hindi siya melt. Nami si Marites mo templa in fairness. Be. Oops. Oops. Ah, dagan ng cheese. Uy, ang ka-creamy ka adzo. Dagan cream of cheese. So, manusrek na to. Nag-abot. Abunda silang cheese, oh. Kadagan, oh. Ano na? Safety nung gayo. Tatagtagos kinang karga musog. Agam kaya ibil-bil na. Bodots tis, be. Bodots, be. Muli na si Marites. Mag-hi ka, tis. Hi. Muli na siya kamatap dyan sa Salmiya Sok. Balik ko old sock. Oh, balik siya ka siya kadit apam. Hello mga mems. Di ako skillet sa hospital. Ikan ko nagkubrag kwartahan. Unya, matok sa sok. Kaya magpalit kong bag. Kaya wala na akong bag. Akong traveling bag. Nag-isi ang zipper. So, arkainit ang panahon mga mems. Kung ano sa ginhawas na tagmanundos. Kay, ano, pagkilid na kahong giyagian kay Char. Sumato ko basta pron. Kay, magbaspo ko pa dong dito sa sok. Doon naman hinon. Pero arang kainit. Grabe. Laban na ta. Agay, kaya kahawat man ni si Jang. Bro, masag magguba og kuan. Dedeng mga gwapa, dali. Sakit ang sikreto ra na nga. Hilom-hilom ba ni nato kawate jamo. Wala ka nagpakaon di na. Nang ano magpakaon man ko, makulami mo luto. Maura man itaw na akong kuan. Ano nga may dala si Ma? Sa ato ang dala-dala. Bilitin na. Ay, kamalaka. Kaya bilitin na. Maura man itaw. Maura man na. Ba't di man po sa ekso na rin? Hindi Hindi ko nga, hapit lang ta dito ba? Kay, Mga ano pansit? Ha? Opo, Kasultin niyo sa boto? Yame kayo. Sure ka? Uli-ulit ko na. Sus, nag-ingon pa mo. Kung sure ka kung alamian mo, ito nang gidagagluto. Magluto na lang kayo usab para sa imo. Pwede. Hmm? walang tayo ko na. Di, iskwinta. Dili na dimaran ma. 45. Mugong dili sakit. Bagong. Pero kung bata sa naong saho. Tayo sa po. Bata sa naong saho. Tayo ko na. Si Dindin. Tayo ko pa sa ma. Sa pagtaraw sa amin, dito na. Kami na ko lang, hinatag ko siya. Oy, siyang hinatag. Kapal mo ka dyan. Imo po din ang hinatag naman po na nimo. Ngangkon. Ito na, gikawat na kang puto. Isa na pag-uok ng iya. Kaya gilamian ko na sila sa puto. Hutda, bitaw na ninjong man naman ko. Natama ko na siya gitaguan. Wa ko gitaguan. Uy, ang taguan man. Isa na tayo. Diyan. Mao ka dyan sila umaw. Ngan hirap sa damalot. Basig na tayo pansit niya. Pwede ba? Tagay. Sure ka? Ay, pag nano pa. Gilamian sa pansit. Sila dito sa balay mo. Napa man siya daghang anak. Kita na ikon siya naman usap. Malaog ba ni sila? Pinagot kay. Ano dito? Oy, todo na ka dyan nila, pati pansit, ipanghakot na nila. Sa birthday Rachel, pag ako mag-birthday, ang tao may magdala, dili kay ako'y magpakaon, ang tao may magpakaon. Bitaw no, sakto po ka. Baliktad na ron panahon. Ito na lang kay Bitbit ron. Tama na ni. Kay Luay pagkakot ko na ko yun. Pakapin naman. Ay, di ka tawad na mo. Ngit-ngit. Dito ko ba? Abot na lang sa Pilipinas ni nga. Si Dindin mang kuan ng Sharon. Balutin mo ako. Birthday niya karon. Yan siya kay mag ari na daw ko din na malot. Oh. Pero maro
siya padala sa Tupperware kay ngadto pa niya mo po yung sudlan no. Pareho rami. Unsa may birthday di ay no may siligo may tawo. Pero mga ni naman siya tinaguan dagan mo. Hello mga memes, aragdagan nagdas marites. Diya. Ganda, aragdagan pagkaon, na. Patire. Na. So yummy. Ang dami dala. Kaon. Ang ganda na pagkaon sa marites. Ito ya blowing na lang. Meron. Ang favorite di gana mga ikuan. Zatar di pa. Kami man ni. Oh, cheese. Ka na ba yan Cheese o kini. Nga, makadarakan sa mga kuan burger. Pwede. Ano sa mga karot? Karot? Ambot. Hindi mo kaunan eh. Di Ah, karot sila. Karot na. Hindi mo kaon. Saan bisa? Hindi mo kung karot. Kaon ko di kay. Ang sud jud kani kani. Nagsudlan. Mao na Sa oh. mga ginagaan. Mao na yun. Ilang may kangani ilang di palit. Kuan na. Ang tagaan naman. Tulo kay ngani. Tulo gatunay nga ni. Isa. Sisters. Magpalit ko ani magdala ko diri sa mga bago ni kuya. Ngani? Ato kam tino dito. Kay ganahan ko ani dali bugi atro ko pates eh. Mayroon pa ni sa Pinas. Ganahan ko nga magimo ko. Ah, okay. Sa doon namin do. Dali ka man ni mo ko. Ang imong Ilabong naman ang pagkaluto. Aw, ang imong ko ano nani ang zatar. Zatar ay magdalhon. balo, pizza, pizza mo bay. Perti gadun bisihan ni si kuano madam. Ganina pa gadun na si Jang kadlawon. Ah, Hoy, dili na sa man padong. Para ja mangulit mga tubig salmiya mga memes kay libre ho na magpaniud to duha mi nagbirthday libre ho ni namo karakaluoy ra bagad din taon ning duha kay gusto manghigop og sabaw kay naguga. O sige sige. Ano po na yung vlog. Mga jud makagputo, ajud ka ngalangal. Hindi may vlog na ano po niya. O talaga libre na po sa duwa. Mga langal ni jud maning puto. Uri na rin kita lang. Oh, na. No, puto no. Pagla kasi mo guys puto. Picture sa tagaw. Ay, picture tayo na to. Sa aking